tinuray ba na imo ha? Maghinungitay tando ha. Aron ninig tumang gabi. Magkinan-anay, friend. No, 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 Kulit-kulit no. na lalada. Ikaw na naman. Ay, dito. Init? Ay, grabe. Bago pa ng haon. Tapos sandal. Taka na sa kunin. Nasa ako ah. Talat. I love you. I love you. Ano pa pag ginawa mo? Talat. Huwag nga. Ito ko kiso ka ha? Ano? Talat. Alsahan ko. Asahan di ka? Sawa ako. Talat. Muram ko kurumo ni mo, pirmi. Lalat. Naliligay ka? Ha? Huwag ko mangli. Naliligay ka? Huwag ka naliligay. Wala. Napunsang ka? Namuso. Namuso ka? Namuso na. Mauna imo, lama. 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 Oh, napantahan na. Saan nga lama? Ay, tanig lama. Napayitlog. Ibon taning gibatil daan. Utsa wari, sari-sari dapo. Scrap null. Ay, talama pa. Napakyas pag yun gilamat-lamat bang kuhanin ka lagi Lalat, asa mo na kalalat? Asa kang purtahan na di ay? Oh, what's up mga kaupaw? Guys, naginhalan mi sa inyong suporta guys, no? Ang tandem ni Lalat o Tintin. Guys, no? Kung bago pa mo sa amuang channel guys, ay kalimot pag-subscribe. Upaw Vin. O niya para ma-notify mo sa amo ang channel, sa amo mga bagong video. Don't forget to subscribe our channel Upaw Bin and hit the notification bell. Di ba lalat? Guys, atangin nyo guys naguluhang lama sa kapakyasan.
Lalat, unsa masulti nimo lalat? Guys, sa taga-tagi guys ha. Dire lang sa kwan channel Upaw Vin. Okay. Ano magkinuwaon man na siya? Amo ganun magiwawon magalat. Ay, wala. Bye guys ha. Tatangi guys. I-shout out ya lahat. Uy, shout out yan ni kwan day. Bayas ko pa. Rabayas Compound ni Mari. Marie. Shout out sa tanan din na Rabayas Compound. O gingon man shout out sa tanang mga vloggers. Taga Talisay. Sa tanang mga YouTubers sa Talisay. O gingon man sa mga bro sa Dick Sukatan. O si Boy Tapang. O si ang idol ng bayan, Rapi Tulpo. O gingon man si Alawi Vana. Wow! Congratulations guys! Congratulations guys! Atangi guys! Ang kalab team bago karon sa millennial si Lalat og Tintin. Bye bye guys. Thank you. Atangi.